Ohayo gozaimasu minasan. So, guwapo ang weather minasan. Ang temperature minasan 7 degrees. So, rest din ako minasan no. Nako ilakod minasan, mubalik ko sa city nga akong lugar nga akong jutihanan makay nabilin ako ang charger sa basket sa bike ba. Kay kagabi usually nagailis ko minasan mudagag yun mga 5 minutes lagi kay daghang kig suoton ba kay tugnaw. So karon so wakay ko nagdubol-dubol ron kay okay mga weather nya init pud pero hangin tugnaw gihapon. So ako ang balikon minasan no kay nag-uol ko basig madjamo pero sa bagay Japan man naara siguro to siya didto. Ulan pa ta minasan kay kapin lagi mga train bago tabok ta sa bukanan sa train. Sumintas padulong pa ta minasan no sa bus station sa Mochika lang ko gamay. Ibali minasan bago po ko diri 1 month pa siguro ko nag-duty ba. So kapoy pa kayo kaya nag-adjust pa kong lawas niya. Kung ba nagapaligo kong tiguang. So naabot kong Japan minasan ang masanin na minasan puro lagi siya mga ukay-ukay kasagaran. So nakaukay kong North Face minasan. Guwapo kay siya, 75 pesos akong palit. Karon minasan kung kakapoy sa bus minasan gihigdaan ako siya. Akong gihigdaan ba. Di pag-abot na mo diri minasan sa akong lugar, diretso kog naog. Wala ako. Diretso na kog naog. So karon lakaw-lakaw ko at mall kadali. Naka-remember ko minasan mga 20 minutes na. So akong gidali. Akong gidaggan ba. Kung nag-istorya Miss Driver. Karon akong giingnan driver nga, "Bir, putlig tail nabilin na akong kuan bir." Short pan. May driver nga nagdali man ko doy. Hindi pa kita kasabot. Jata ko niyang number. Number sa ilang opisina kay kuwaon lang daw didto. Kay tanan mga nabili ni minasan, safety man na. Kay pag naugtan sa pasahero minasan, suruyon sa driver ang bus. Sus karon minasan gihatawog number. Wala na ako gikuha minasan ako lang gipiyong. Maglisod na kong istorya. Ato nga time. Di man ko kasabot. Langay ba? So ako lang i-sacrifice to siya. Pero sayang minasan kay mahal kay man North Face gihapon kay diri. Mahal. So sayang ba? Karon minasan sa kadugay akong sakay-sakay sa bus. Ang bus day minasan naga-play day siya minasan nga naka computerized generated na ba nga audio minasan ba nga bago mo munaog nag-remind day siya preminti minasan og mga butang ninyo nga mga nalimtan palihog kog kuan remind ana nga di nyo malimtan ana nag-remind jud siya pero late na. So nadugangan minasan og balonan og tubig. So tama-tama minasan lagi. Mahurot gid akong gamit ba. Kasahon na akong kuha sa opisina. Kay kana nga time swito na kay kung nihunggo siguro. Asay masin putlig tiil akong magamit ni nahabilin diri. Sus pandamay. So minasan no. Ako ang gitanggal akong cover cellphone. Uy, naitiguang minasan no, ingana sila diri. Hayo gozaimasu. Kiskiti ko dasay ne. So akong gitanggal minasan ang akong cover sa cellphone no kay in kaso mabili niya akong kuan minasan ako ang cellphone nagbutang na lang kog notice minasan. Kay ang akong cell number nga napalit diri minasan dili lagi matawagan kung dili gimi tag apps kay more internet man gud among gikuha nga SIM ba. So karon minasan mao ni siya ang pangalan nako diri minasan nakatakanan ni siya og nakakanji og ang address. So Rikusu ang pasabot ani ang pagbasa niya ako lang butangag subtitle pero basahon ako into Japanese. Rikusu Shisaru des. Aichiken Iwakurashi Shiwachu Ichichum 44 Banchi 5 Kopo Nana 101 Go. So kanang ni murag liter ti minasan kuan na siya murag kuan sa province ba sa term man area code murag kalimot ko 482001 murag sa tuwa minasan ba 8100 kalimot sa tao kanay zip code murag zip code ko nya kanang pula minasan ang pasabot aning pula kay kuan omodosti kudasai hunto ni arigato gozaimasu ta pisubuku si Binibes kibali minasan gisulat ko ni siya
address na ko minasan ba para iuli lang sa balay ko kasi makakitaan ni. Mo yung ganina ang driver o yang gina-check kung naabay na nga bilin. So tuan ang bus. Nya kaning bus minasan wala antay plate ani kay namo koy monthly minasan nga free sa company kaning card. 15,000 yen siya. So mo na lang niya akong plate. So automatic ko sa in. So nakasakay na ko minasan no. So mora niya akong card ni plate. So pala ka na lagi wala. Kaya nga machine o murang set karang blue color. Diri ang entrance dito sa tubangan sa driver ang kuan. Nauganan. So mao ni siya minsan nung gipasabot minasan no. Nag-remind siya. O na computer generated na siya. Nag-remind siya sa destinasyon, munaog po mga mabili ng mga gamit. So nag-remind na siya minasan. Kaya abot na ta. Shooting ba? Itong destination na. Itong kunara. Ang mga nalimtan daw. Yan ang dimension. Na terminal. Hai, arigatou gozaimasu. Grabe ka dry sa kamot. Ay, basta tugnaw. Padulong ko sa parking lot minasan sa akong mga bike. So, i-review din ako minasan no, nga katong about sa kong short pan nga North Face ba. Lahi na nga bus to akong abtan. Kay 15 minutes mang interval. So, mo to hitabo nga sa opisina na lang ko ipa adtuon daw. Bungol po mga itag nihong ko. Maglisod man ta. Ito anang parking lot mo tabok ta. Narami na sa sulod ta. So dahil nakaparking ang mga bike, excited na ako magkita sa akong charger. O kami nagdulog kagabi sa akong charger. So nara akong bike minasan. Nara ako ang charger. So nara ako ang charger. Pandamay minasan. Nana akong charger. Minasan no. Ninipis namang hangin minasan. Oy, Ginoo ko, buti naman bugnawan noon sa akong kamot. Buangan minasan, oy. Imis na ko'y plano minasan nga magsuri-suroy ko diri. Putling tail, nabilin ang akong susi sa bag. Susi sa akong bike. Sus pandamay minasan. So, magbaktas na sa ko minasan. Magsuri-suroy lang ko diri nagbay. Lami na kayo magbike-bike ko ba. Kaya wala pa bugoy ko kay explore naming kumaki lagi kay. Kadaan din ako diri minasan duty manggod. Pero salamat kay minasan nga naara akong charger. So safety jud kayo ang Japan minasan. O sunod na pud minasan ha. Salamat kayo minasan. Arigatou gozaimasu.